Ay, yara ya kamu kay wag juga magtuo nga ako nakakawatan ni kamu. Kau tidak tahu. Sakpan na sa ako, be. Hah? Wa sa kibo nga. Ako ikaw sa kibo bay. Kawato yung kay mo. Ah. Tagal sa ni kay saon mo ning pare na ko asa ro trabaho mo niya. Solo lang ko ani. Pero okay lang kay kining fighter gold doon. Kinin daw ka gid mo lang. Morning fighter gold nga produkto sa uy masoy. Sumuhod ni bahala mo pare. Bahala na mo. Bahala ni kay dindutin mo ni. Basta oy masoy gani. Kamu mga kumpare, ako mo, apasin sala. Ako lay hota ni. Hindi mo tembus bidan. Sus. Hah? Tapi na kuantang mga tanong ba? Kuan kanang bago sa Bohol ro man sila alugbati mga batong mga kalbo sa kamote kamunggay sus mga nindot atong lawa hiltig yun pero ba dyan ako ano hindi ako kamunggay. Masipin naman ni Juan. Tanaw na ko itong Juan, nagkakitong palokan. Pila na nakabuk palokan, nagkakitong panguhaan eh. Karang masakpan maginay madugay na ko. Eh mo kinay, mo na ang paborito din akong kamunggay ba? Wala mo, si Kihag Hilabot. Ako yung tanaw na. Ino ka, tagay ko ta. Aw na ko nun. Sino na ko, kaya pila nakakabuk palokan na pilid ron. Kada susi na ko. Ha? Mukhang may mag-iba kong kinawaan. Ang ano eh. Ang paborito pa dyan akong utanon may ano. Ako tong tanawan. Hapdan. Hubog na. Agay kini. Kani si Kipo nga. Kasi ikaw si Kamunggay. Pero ako rin ako tigawat. Di arra. Hindi ko bantay ang buwag. Kami. Ako rin tigawat ng Kamunggay niya. Ibubugas tunto. Ay di kibaw nga ako tigawat niya. Di arra. Syaro. Awa dyo kay bawi. Tangaw na ko rin. Kusiko na ko rin. Ako na ko niya. Ana daan palagi ko bakit panguha yun awa ang sakpan na di ka na ako ron ay yara yung kamunggay mo o juga magtuo nga makakawatan ni kamunggay ni pare ikaw din sa sakpan na di ka na ako ikaw kay tikuha sa kamunggay ha buka na di ko nagbanta ni kamunggay ipanguha ni kamunggay ikaw na tikuha na buwag ha muli. No, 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 no.